Gupo, gupit niyo pare ay. Ah, siyempre pare. Kung di niyo bairag kutsilyo pare. Di man ni may anay gwapong kabuhok na to. Pastilan. Sunod pare. Alisto ka haron di ko sa puton. Tanawa minasan yun sa niya pagupit. Minasan. Nagpagupit na minasan no. So, makatipid ba? Eh, taas na atong buhok. Usa man yung tinanawan pa rin nga murag nagproblema man ka. Okay ra kung gupit. Ako yung gitarong tanaw no para klaro ayaw bagyan nagdi. Sabi? Takil sabi. Pikas. Okay na pare, gamay kulang. Sure ka? Lagi. Sige, patanawan ako. Siguro na ako sa ubos pare ha. Ay, kung yung bahala na pala, kay busy mo baid. Tanaw na to imong gupit ug maayo ba? Noon sa day ka pare, dili ka mulingi. Oh. Busy kong baid pare. Unsa man nimo na? Gwapo akong gupit pare. Gwapo eh.